Mas gawin mo Muna to. diya kay sige man kag trabaho. Trabaho. Wala kay oras na ako. Animal! Bantog ra ganahan sa gilingon sa pare ka sapa. Nang laba ko dire. Ay, nabahaman mo. Yung plaganda. Naligo ko, nang laba, naligo. Naligo na nanay hindi para magkakiyat. Sa muli ko pa to. Unsay nagkiyat-kiyat? Naigor ako nang laba dire. Nakita talaga sa mundo. Ang ulo ka mata nga. Wala man ko nagkiskis ana na laki. Ako nito, hindi ko alay sa mundo. Walang kabalo niya na ana siya dira. Wala ako pala muli ta. Ito man muli ka dili. Dili lagi ko. Ay dili. Ibalik ko namang bating na akong laki. Naligo ko. Wow, guwapo! Muli ta. Dili lagi ko. Ay, muli lagi ta. Dili lagi ko. Muli lagi ta. Unsa man gyud? Ay, unsa muli ka na. Naligo ra ko dadto na. Ay, naligo. Pato ka dito para maligo, para magkakiyat. Kung laki ito, nagpantat. Pantat, mura sa kagwapo ha. Ako rin naulaw, gwapo. Mas gwapo Muna ka to. diya kay sige man kag trabaho. Trabaho. Wala kay oras na ako. Wala ako nang nakahimo. Pero wala man minagunsa dadto. Ay, wala. Ligo ra ko nagligo. Ay, wala. Basta ako rest day. Imo kayo overtime. Kumantog na imo overtime. Kaya laki ito. Overtime na to. Ngayaw, man imo. Unsay overtime pataka ra man kag yawit. Ay, pataka. Karo yung pataka. Kaya ang overtime mo dito. Ay, saan mo ka, Brad? Muna mo kapit ni mo? Muna mo overtime dito? Uy. Aka man ka dire pang panumbag, eh. Huwag ko ilabos yung away dira. Ay, may labot. Kagaro ato dito. Overtime ato dito. Huwag ko ilabot. Taka lang gyud ka ba? Dautan ka una. Ang ako lang gigyanay ko dire. Huwag ko magilabos yung away. Ang ako lang nga, bahalag muli mo sa yung balay. Iuli po na akong brief diha. Uy. Yung mag-isot akong brief na wala akong brief dito. Ikaw nasot sa brief, ilain. Yuslan radeli na ako na.